Hello mga idol, for today's video gikan dayta sa Mulabi. Pauli dayta sa atong yutang natawhan, mao ang lungsod sa Tabina. Og siyempre, sa unang pag-abot, una yun na ako gisubay nga akong tanom. Tanom-tanoma ako Manindot yun kini akong tanom sama sa mulberry, dragon fruit, o grapes mga idol. Unsa kaning mananapa, nagyun ani man ang dahon sa akong grapes mga idol. I-flex po dahil na ako ang among barangay. Mao ang barangay Doña Josefina. So kilalang Kentucky. Mao ni ang panginabuhi sa mga tao dinhi mga idol. Pag-uma, lubi, saging, ug pagpanagat. Bayanihan ng mga tao dinhi kay hadlok dili hatagag isda nagdunggo agoy. Perting kusgana ni akong classmate si Dorenisim og si Konsehal Antonio Sandoy. Kilid sa dagat dinhi nato makita ang among gitawag nga Mangmang Falls, pinakanindot nga falls dire sa moa mga idol. So, ang kining diyang dapita day mga idol, sakop kini sa Doña Josefina, Tabina, Zamboanga del Sur. So ang barangay ani Doña Josefina, pero noon ni siya nga gitawag og Kentucky City. Let's go, mga ligo na ta mga idol, kay nindot kayo tong dagat direng dapita. Kung kinsa tong gimingaw diha, ala kaway-kaway sa kay kami say mauna og kaligo. Og atong tan-awon ang nindot nga baybayon dire sa among lugar. Before tamang naunaw sa uluhan mga idol, mga on sa tad dukot gisudan nagasin. Ingon ani ning muanhi tag dagat mga idol kay magpaabot ta o kinsay una nga moabot nga mananagat parang makakilaw ta. Fast forward nang naunaw na atong mga batos mga idol o lingaw kay siya ni atong tubig diri nga libre tinaw. Gimuan po din ni siya og tangke kay gisupply sa among mga silingan ug barangay dinhi nga wala sila'y tubig. Napud tay gamay nga minidam mga idol gisupply sa mga basakan ug sa ato ang gamay nga madpan. Dire miagi kauban sa mong inahan ug sa akong mga kidots mga idol kay atong subayon ang atong gamay nga madpan.